Santo, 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 Panginoon Diyos, na makapangyarihan. Isa tawag sa pagsimba. O Ginoo, awiton ko kanunay ang imong hugma na walay paglubad. Sa tanang panahon, isangyaw ko ang imong pagkamaunong. Isayod ako ang imong hugma ang imong tatangkod sa kamuturan. Kung ang imong pagkamaunong walay pagkabalhin sama sa lahi. O Ginoo, pagkamalipayon sa mga tao nga nagsimba kanimo pinaagi sa mga awit nga nagpuyo diha sa kahayag sa imong kaluot. Maglipay sila sa buong padlaw tungod kanimo ugnay kanimo kay ikaw maayo. Gihatagan mo kami mga dagkong kadaugan tungod sa imong gugma gipadaog mo kami.
pagampo sa presensya sa Dios. O Dios, among giya og magbalantay, imuha ang among mga kasing-kasing sa among panagtikom diya sa imong ngalan. Tagahi kami o grasya sa pagsimba kanimo diya sa Espiritu o kamatuoran aron malipay ang among mga kalag. O himuon ang tanan nga maayong katuyuan o balaang pangamuyo. Tabangi kami sa pagbuhat sa mga buluaton sa pinakamaayo o dili magkilangan nga lang magbuhat niini. Inaot ang among pagsimba, kuyugan o buhat o dili lamang sa panultihon. Taon o hangtod sa kanturan sa ngalan ni Kristo. Amen. Tawag sa paghinulsol. Apan kung dili mutuman sa akong palaod ang iyang mga kaliwat o dili magkinabuhi subay sa akong kasubuan, kuni sa likway nila ang akong mga kasubuan o dili tumanon ang akong gimbutan, silutan sila tungod sa ilang mga sala o kastiguhon tungod sa ilang mga kalapasan. Atong sabatan ang pagampo sa paghinulsol. Pagampo. Lord, have mercy. Lord.
Ako na sayon nga maayo og ang ugma sa Dios pagkakauban kanatong tanan sa tibuok natong kinabuhi ang iyang balay mahimong atong panimalay. Amen. Amen. Ayong hapon sa atong tanan, mga Kristohanon, mga Bisaya, mga Kristohanon, membro sa Ellenwood, naa sa Pilipinas, Mindanao ba, Bisaya, o sa ubang lugar. O tanan nga nasa Zoom, o katong ningkuyog ka na mo sa FB Live. Mayong hapon, o salamat sa atong Ginoo kay nagkauban gyapon kita sa pag-ampo, pagsimba kaniya. Atong pasalamatan ng atong liturgist karong hapuna, mag-asawang Albert o si Kuya Ambet o si Tin Amak o ang ilang baby, ang dyan na si Baby Reese. O ato pong pasalamatan atong choir nga naka-assign karong adlawa. Ang Psalm Ensemble kay Anniversary Manila, sila ang naka-assign karon. Salamat sa inyo. Ang ilang choir conductor ay si Elder Vera Acosta Pipito. Ay, baligtad yata. Elder Vera Pipito Acosta. O ang atong speaker karong hapon na, walay lain ang atong elder nga Bisayang-Bisaya, taga Cebu, pero nanas Manila, membro na sa Ellenwood. Og suki na to sa Bisayan Service atong Elder Jesse Bacon III. Ato siyang i-welcome og salamat kay iyang gidawat ang duty bilang mensahero karong hapuna. Salamat sa inyong tanan, sa ating liturgist, si Ambet og si Tin, atong choir sa ensemble og atong speaker si Elder Jesse Bacon III. Ug sa atong host si Ate Chona, salamat sa inyong tanan. Karon i-greet nato ang nag-birthday karong si Manaha. Walay lain sa atong Visayan Service members atong choir. Lamig kayo siya mo base si Kuya Roberto, si Kuya Bobby Dulia. Kuya Bobby, happy birthday July 18. Ug sa July 20 ang atong igsuon si Vivian Tan. Nakauban na to siya kadiyot bago mag-pandemic. Apan kay nag-pandemic na, siyempre wala na. Pero nakauban na to siya sandali. O si Elsa Yekyek, July 21. Si Adi Diloso sa July 22. Si Joanne Monica Dikdikan. O si Elder Marilyn Ricardo sa 23 of July. So happy birthday sa inyong tanan. Ang ubang Ellenwooders na nag-celebrate pero nagsimba sa ubang services, wala na ako i-isgot ilang pangalan. Ang ako lang gi-announce ang kanang adunay member sa Visayan Service o adunay connection sa ating Visayan Service.
ug ang wedding nag-celebrate ng wedding anniversary si Ephraim at saka si Jenilyn Pineda July 18 karong adlaw. Congratulations and happy anniversary. Ug ato pong kung adunay mga happy birthday, happy wedding anniversary, aduna po tayo mga prayer concerns. Atong padayon kita sa pag-ampo sa atong mga kaigsuunan nga nakasakit, may sakit pa, nasa balay ang uban na sa ospital. Si Lola Deli Bernardo, ang Lola ni Bea. Si Trustin Roden Lopez. Si Amy Ascune, Visayan member din ito. Si Ate Lisa Ramos, Visayan member. Si Elder Sunny Ellsworth. O si Pedro Bustamante. Ay naot ang Ginoo, maluoy kaniya. O atong mga prayer warriors, ayaw ninyo kalimti, ipag-pray ang atong mga kaigsuunan. Gusto po natong i-announce nga ang Ellenwood Christian School, enrollment na sila karon. Sa August sila mag-start ng klase. So kung ano na mo'y anak, apo, or pag-umangkon, or kamag-anak, sa pwede sa kinder hangtod grade 6, pwede na mag-enroll sa ECF. O adunay magandang balita, maayong balita para sa Bisayan. Atong Bisayan anniversary, next Sunday na, July 25. Ang atong speaker, si Reverend Carlos de la Cruz, atong senior pastor, o at nag-andam ang choir sa mga masayang mga kanta. Hinaot nga maka-join kamong tanan sa Zoom o sa FB kung di mahimo sa Zoom. Apan magkayusa kita sa pagpasalamat sa Ginoo nga maski COVID, sigdili face to face padayon paghihapon ang pagsimba sa Binisaya. Yon. Ug ang simbahan, ang mintim ug ang mga church service leaders nagpasalamat sa tanan membro na faithful stewards sa iyong paghatag sa iyong tithes, pledges o uba pang halad. Ang inyong ikapo, salamat kay inyong gihatag sa Ellenwood Malate Church. May mga kaigsuunan, atong pag-ampo gihapon nato ang atong mga choir members kasi mag-practice sila ugma alas 5 sa hapon. Inaot na maka-join kamo ang mga active choir members karong COVID time. Salamat sa inyong panahon. Daghang salamat sa tanan ug maura ka na atong anunsyo sa atong may tungod sa atong iglesia ug ang inyong mga pastor, ang ministerial team nagainaot na ang tanan ay naa sa maayong lawas. Kung ano na may sakit sa inyong pamilya, ayaw lang mo kaulaw, mo tawag, mo text, mo chat sa membro ng ministerial team o di ba sa ako. Nakang salamat, mayong hapon sa tanan. Padayon kita sa pag-ampo sa iglesia. Atong iduko, atong ulo, atong i-focus, atong huna-huna sa pagdala sa atong mga pag-ampo. O Ginoong Diyos, kining adlaw, kining hapuna, adlaw o panahon sa sa pasalamat kay adlaw sa pagsimba o ganian na po kami. Salamat Ginoo, kay gihatagan niyo kami o opportunity, kami healthy, walay sakit, tagan niyo kami o oras aron magdayig o magampo diha kanimo. Salamat sa abong kinabuhi. Salamat sa kada adlaw na gihatag nimo. Salamat Ginoo sa among pamilya. Asawa, anak, apo, pag-umangkon. Salamat sa pamilya nga nagtinabangay, naghigugmaay o padayon sa pag-alaga diha kanimo. Salamat po sa among church family, sa Ellenwood Marati Church family na binagayod sa Visayan family, O Lord God.
Padayon ikaw nga nagabantay ka namo. Padayon ikaw nga nagahatag sa among mga kinanglan. Padayon ikaw, Lord, naminaw sa among mga pangamuyo. Nagang salamat, Ginoo. Salamat kayo. Amo pong pasalamatan ang birthday celebrance ang akong, ang ilang pangalan akong gitawag kanina o ang nang celebrate ng wedding anniversary. Salamat sa kinabuhi. Salamat sa imong gihatag another year for them. O hinaot, Lord, padayon sila, Lord, na mag-alaga diha kanimo, magsimba o magtaho diha kanimo. O salamat sa imong mga panalangin na ihatag kanila. Katupong may sakit, Ginoo, nga akong ipangalan kanina, amo silang giampuan karon. Ang among Lola Deli, si Tracy Rodin, si Sister Emmy, si Ate Lisa Ramos na adunay procedure sa iyang sakit, Lord. Next week, adunay siya session sa chemotherapy. Si Elder Sunny nga padayon pagyapon ng pagpapagaling. O si Kuya Pedro Bustamante, Lord. Salamat, Lord. Kay Kebalumi na maski nagdialysis siya, tagaan gyapon ni mong kusog. Adlaw-adlaw may tagaan ni mong kinabuhi. Salamat, Ginoo. Among gi-appeal po, Lord, ang among Elder Edna na adunay mga maintenance para yung hindi mo balik ang balik-balik yung sakit. Salamat gayon, Ginoo, sa imong pag atiman o pag-provide sa iyang kinahanglan. Ginoong Diyos, katupong mga membro na mo, Lord, nga adunay mga problema nga emosyonal. Yung nawad-an ng trabaho, sa matyan pang Ginoo, si ang mga mahal sa buhay na matyan sila. Katong adunay problema sa pamilya, Lord, kaluhiin taon sila. Tabangan sila, Lord, igiyam yung taon sila, Panginoon. They need you, O Lord God. Please, Lord, help them. Lord, have mercy. Christ, have mercy. O katupong uban, Ginoo, nga adunay mga pangutana, adunay mga duha-duha sa ilang spiritual life. Balang espiritu, tagai sila guidance. O udyo ka sila, Lord, na mabasa sa Bible, mag-pray. Aron ang ilang una-una, mga decisions, mga plano, ana agayod niya kanino. Salamat, Nino. Salamat. Salamat sa among Iglesia Ellenwood Malati Church. Mapadayon, nagahuwat sa mga ministry sa inside the church, sa mga simba, cell groups, Bible study, choir, youth, activities, ministries. O sa outside the church, sa CWS, sa prison, sa kanlungan, o sa Hugo Perez. Salamat, Ginoo, nga na masin o quarantine, COVID. Padayon gihapon ang serbisyo, ang pag-alagad. O padayon gihapon ang imong blessing aron kini mga ministries paday. Nagapadayon. Lord, thank you so much for being so good to Ellenwood Malati Church. Ginoo, among gihapon, among nasod, among presidente, ang iyang mga kabinete, ang mga senador, mga officialis, hantod sa barangay officials, O Lord God. Labi na karon nga nanapoy bagong variant nga medyo madali mag-spread, O Lord. Lord, kanusa pa man in town ni Naman? Wala yung ubang makatabang na ako, kundi ikaw lang ngayon. Ang mga tao, Lord, nga mga na-affected sa vulkan eruption ng taal, ang mga sunog sa Amerika, ang mga baha all over the world. Lord, unsa may imong buot na mong buhaton o unsa may lesson na dapat na mong ma-learn. Pasaluan man, Lord, kung
kulang kami sa paghatag og atensyon diha kanimo ug ang among gihunahuna pang sarili lamang. Lord, tabangin to ang kami. Naglisod na hinto ng mga tao. Please, O God, help. And thank you, O God, for your love, for your mercy and grace. Mao kini ang pag-ampo, diya sa pangalan sa among Ginoong Jesucristo. Amen. Ang pagbasa sa daang kasabutan makita sa Jeremias 23:1-6. Ang paglaw. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo ngadto sa mga pangulo nga nagpahisalaag o nagpatimulag sa iyang katawan. Mao kini ang gihimong sa Ginoo, ang Dios sa Israel, ngadto sa mga pangulo. Gipatibulaag ug giabog ninyo ang akong katawhan. Inay inyo untang atimanon. Karon silutan ko kamo tungod sa daotan ninyong mga buhat. Ako ang Ginoo, maoy na sulti. Igumon ko ang nahibilin sa akong katawhan gikan sa kanasuran. Diin ko sila pati pula aga ug dalon ko sila balik sa ilang nasod. Unya musanay sila pag-ayo. Matagan ko sila mga pangulo nga magpatiman kanila. Dili na sila mahadlok o malisang o dili ko na sila silutan pag-usap. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niya. Nag-ingon ang Ginoo. Taliabot ang panahon nga magpili ako matarong nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Juda. Kung magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya ang Ginoo, mao ang atong kaluwasan. Ang pagbasa sa bagong kasabutan makita sa Efeso 2:1-22. Naiusa kita kang Kristo. Inumdumi nga
kadto kamo mga dili Hudyo dili tinuli kay sila sa ato pa tinuli sa tao kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamo ibahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga sahad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo niining kalimutana nga walay paglahom ug walay Dios. Apan karon hiusa na kamo kang Kristo Jesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo gayod mao ang atong pakigdait, gihimo niya ang mga Hudyo ug ang mga dili Hudyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagdingkil nga nagulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudyo, lakip ang mga kasuguan sa mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan. Mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug sa ingon makabot ang pakigdai. Pinagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa kita niya diha sa usa ka lawas ug ipasiguli ngadto sa Dios. Ug sa ingon ni anang gitapos niya ang pagbinom tanay. Busa niya ni si Kristo ug gisangyaw ang maayong balita sa pagigdait alang sa tanan. Kaninyong mga dili Hudyo na kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudyo nga duol kaniya. Pinagi kang Kristo kitang tanan, Hudyo o dili Hudyo, makaduhol sa amaan diya sa usa ka espiritu. Busa kamo mga dili Hudyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong kung dili mga kauban na sa katawhan sa Dios o mga sakop na sa iyang banay. Gitukod kamo diya sa tukaranan nga gipahimutan sa mga apostolis o sa mga propeta. Ug ang bato nga gitukaran mao si Kristo. Kristo Jesus. Diha kaniya gitukod ang tibuok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, amo usab na iusa adto kaniya diin nagpuyo ang Dios pinagi sa iyang. Salvation and uphold me with
mga kaigsoonan nga mga Subuanon o mga Bisaya. Maayong hapon kanatong tanan. Dugay-dugay na gyud nga panahon nga wala kita magkakita tungod dinhi nga atong gisagubang nga pandemya. Atong mga pag-ampo sa Ginoo nga unta umabot ang panahon nga magkauban ang sab kita sa atong pagsimba, sa atong uban pang gibuhaton dinhi sulod sa iglesia sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Uban ni kami Ginoo ninin among mga pagpamalandong ninin kahapon. Giyahi kining imong alagad ug hatagi sa katin-awan ngadto sa imong katawhan ang mensahe na iyang pagadalhon ngadto kanila. Kining tanan mo giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong tema nining adlawa sa pinulungan in English, a unifying peace from Christ. O ang patukuranan sa atong pagpamalandong makita sa basahon ni Jeremias, Kapitulo 23, Versikulo 1 hangtod sa 6, o sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso, Kapitulo 2, Versikulo 11 hangtod sa 22. Maanindot kining atong mga teksto tungod kay ang atong Old Testament text naghatag kanato og usa ka hulagway kung unsa ang pagbati sa Dios kung ang iyang katawhan magkatimbulaag. Kani matod pa sa Versikulo 1 sa basahon ni Jeremias, Kapitulo 23. Nagkanayon kini. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo ngadto sa mga pangulo na nagpahisalaag o nagpatibulaag sa iyang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo ang Dios sa Israel ngadto sa mga pangulo nga angay untang magatiman sa iyang katawhan. Gipatibulaag o giabog ninyo ang akong katawhan. Inay inyo untang atimanon. Karon, silutan ko kamo tungod sa daotan ninyong mga buhat. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Nindot kini siya tungod sa atong kahimtang karon. I was so excited when I was reading this passage. Kaya ako nakita ang kahimtang nga gihulagwa tong pagtulunan ug ang pagtulunan nga itong makita sa atong kaugalingon na kahimtang karon. Tanaw ko sa balita. Ang balita nagkanayon nga nag-anam na og katibulaag ang grupo sa PDP Laban tungod kay ang mga kadagkuan niini na nag-away. Ito makita pagkatibulaag sa usa ka nasod, sa usa ka kahugpungan, kanunay na bunga o resulta sa binuhatan sa mga pangulo. Ug tungod niini, ang Dios na suko sa mga pangulo sa Israel tungod sa ilang gihimo nga pagtibulaag ug pag-abog sa mga katawhan inay nga unta ila kining atimanon. Another aspect niini nga pamalandong itong makita nga usa sa pinakadako nga kita sa atong nasod karon ang remitan sa atong mga OFW. Sila nga gitawag sa maanindot nga hulagway nga mga bag-o nga mga bayani sa atong nasod. Apan sa tinuod, ang atong mga OFWs nanggawa sa nasod tungod sa kalisod, tungod sa kahimtang diin nagkuwang ang atong kagamhanan sa pag-atiman kanila. Ug matod pa Jeremias, ang Dios miingon ngadto sa mga pangulo sa Israel. Karon silutan ko kamo tungod sa daotan ninyong mga buhat. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Ay ayaw sa ninyo kalinti
ang atong teksto sa Daang Tugon. Muadto kita sa atong teksto sa Bagong Tugon na makita sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso kapitulo 2 bersikulo 11 ngadto sa 22. Akong ihatag ang hulagway sa maong sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Kini nagpakita kung unsa ang kahimtang sa mga tao nga wala pa kang Kristo o sa mga tao nga naa na kang Kristo. Ang gihulagway ni San Pablo dinhi ang mga hintil o ang mga Hudiyo. Ang mga hintil nga giingon sa mga Hudiyo nga wala kamoy Dios, wala kamoy pagtuo, kunya sila maoy pinalangga sa Dios tungod sa saad sa Dios ngadto kanila. Katong atong gitawag og the covenant the Israelites have with God. Unsa man kini nga covenant, unsa man kini nga kasabutan tali sa mga Hudiyo og sa Dios. Ang maong kasabutan nag-ingon nga ang Dios nagsaad nga siya ang mamahimong Dios ngadto sa mga Hudiyo og ang mga Hudiyo mao'y iyang katawhan, pinili nga katawhan. Pinili niya sa usa ka gimbuhaton. Ang gimbuhaton mao nga sama sa gimbuhaton ni Jesus. Nganong ni anhi siya sa kalibutan. Ang kini nga gimbuhaton mao ang pagsangyaw sa maayong balita mahitungod sa paghigugma sa Dios sa iyang katawhan. Ang nakalisod lang kay gibasa kini o gisabot kini sa mga Hudiyo nga pagpinig sa Dios kanila ingon nga mga espesyal na katawhan. Maigsoon, atong hinumduman na there is only one country during the biblical times nga adunay giila nga Dios unya taliwala sa ilang kalisod sama sa kalisod nga gihulagway sa atong Daang Tugon. Nagkatibulaag ang mga tao, nagkalisod-lisod sila sa ilang kinabuhi. Aduna ang katawhang Israel or ang mga Hudiyo sa usa ka tinan-awan sa kinabuhi na someday soon ang Dios nga mao ang ilang Dios sumala sa ilang kasabutan with him magaluwas kaniya. Kini importante kini tungod kay ang prevailing thought during the biblical times, especially during the Old Testament times, mao nga ikamatay sa tao natapos siya. Wala sila ni ana nga tinan-awan. They do not look forward to being with a God that will take care of them even after death. Kana siya nga tinanawan sa kinabuhi, eksklusibo ka ng tinanawan sa mga magtutuo, sa mga Hudiyo o sa mga magtutuo. So, mangutana kita, ali, unsa ba di ay ang kahimtang sa mga tao nga wala diha sa Dios? Matod pa sa atong New Testament passage, giila sila sa versikulo 12. Matod pa ni San Pablo, kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo o dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. The chosen people of God. Dili kuno sila sakop. Ug tungod nini, gihulagway ni San Pablo o si San Pablo nagkanayon, wala kamoy bahin sa mga kasabutan na pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo ni ining kalibutan, nga walay paglaom o walay Dios. Sumoga na ang hulagway sa mga tao na nagkinabuhi gawas sa Dios. Apan mo kini ang giingon ni San Pablo sa versikulo 13.
Apan karon nahiusa kamo kang Kristo Hesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo gayud mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudyo ug ang mga dili Hudyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nagulang kanila. Makita nato klaro ang paghulagway ni San Pablo sa epekto kung ang katauhan matunga. Matunga sila tali sa grupo nga wala diha kang Kristo o mga tao nga nagkinabuhi diha kang Kristo. Kita nga mga magtutuo, giila nga ang atong kinabuhi is in union with Christ. Pero napangutana, unsa may epekto ni ini? What does this mean? Unsa may but ipasabot ni ini? Nga si Kristo ug kita naghiusa na. Ang manifestasyon ni ini nga panaghiusa sa tao nga naa ni Kristo mao nga ang tao nga naa ni Kristo magkinabuhi na siya sumala sa kabubuton sa Dios. This conception tells us nga kung magkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios, intonsis ergo ato nang gisalikway ang kinabuhi nga kalibutanon, meaning the worldly life. Na unsa man ang worldly life nga ato nang gihikling sa atong kinabuhi. Common denominator sa tao, labi na sa mga tao nga wala pa diha kang Kristo, mao nga ang ilang tinguha sa kinabuhi mao lang gyud ang pagtagbaw sa ilang mga desires. Usually kini nga desires naa ra magtuyok sa atong desire for wealth, desire for power, desire for fame. Gani ang kaguliyang sa kalibutan, taliwala sa atong relasyon sa isig kaingon, taliwala sa atong relasyon ingon nga usa ka nasod, o taliwala sa relasyon sa nasod o sa lain na nasod. Kanunay ang panagbingkil is always triggered because of that human desire. Unya, biblically speaking, kana nga human desire, mao kana ang manifestasyon sa atong pagkahimulag sa Dios, sa atong pagkamakasasala. Mao nga ang tawag sa Dios kanato nga ihiklin ta na siya. On our own, dali rang sultihon nga I love Jesus, pero translating that profession of love for Jesus into concrete action, mao ilisod. Tungod kay it calls for us na atong ihiklin, atong biyaan ang atong human desires. Pananglit sa tagumot sa iglesia. Unsa may kagubot nga kanunay nagapanghitabo sa iglesia? Tungod kay ang uban aduna nay tendency nga mubulag sa kabubuton sa Dios. Unya ang kabubuton sa Dios ila nang giilis dan sa ilang kabubuton. Unya ilang ipagawas nga kanang ilang kabubuton mao kanang kabubuton sa Dios. May exciting ako nga kulukabildo ongoing karon sa kasinatian sa usa nato ka pastor. Nindot kayo ni nga kasinatian tungod kay kini nga pastor ang iyang termino hangtod pa sunod tuig. To be exact, hangtod pa sa Mayo 30, 2022. Apan tungod kay nakit-an sa liderato sa iyang kumperensya na siya maisugong ni barug sa kamatuoran. Imbis nga ubanan siya sa iyang pagbarug sa kamatuoran, giila kini sa liderato sa iyang kumperensya na mura o
makadaot sa ilang liderato. Tungod sa iyang pagbarog sa iyang pamatuuran, adunay pipila ka mga sakop sa iyang iglesia lokal na wala malipay nini, as expected. Kay matod pa bitaw ni Kristo, niingon ba siya nga gada siya o kalinaw? Diba niingon siya nga ang gidala niya espada. Ang espada mo'y muhiwa, mu-incise niya ng atong human desires aron mawala kini sa atong kinabuhi. So ang gibuhat sa pastor, gidala siya ng espada aron ma-excise ang mga butang nga iyang nakit-an nga dili maayo. Tungod niini nag-react ang pipila ka miyembro una gidala kini sa konferensya nga ang konferensya, to be honest about it, tungod sa iyang involvement sa pagmata, mihimog lakang sa pagbalhin kaniya. Nindot kini siya nga sugilan nuna tungod kay og nahinumdum kamo adunay orden ang atong general secretary na hold over ang tanang mga magbubuhat sa lokal nga iglesia tungod kay walay kumperensya na sesyon ang mga kumperensya, so dili maaktuhan ang mga assignments sa mga pastor. So makita dayon nato dinhi nga this is in clear violation sa order nga gipakanaog sa atong general secretary. Apan wa ilha sa kumperensya ang kasuguan nga giluwatan sa atong general secretary. Ilang gibalhin siya. Unya, kini nga pagbalhin, aduna say violation kini sa atong balaod. Sa atong labor code mo kini gitawag og constructive dismissal. Nga ibalhin ka sa imong trabaho against your will. Unya, way basihan ang pagbalhin kanimo. Tungod lang kay wa ka hiuyuni sa imong mga superior, balhin ka. That is constructive dismissal. So makita nato nga there is that willingness on the part of other church workers to violate the law of the land, to violate the order of the general secretary, and to violate all conventions of good human relationship aron lang maduso nila, mabuhat nila ang ilang gusto. Kini siya mga igsoon, hulagway nga nagpakita unsay epekto kung kita layo sa Dios, layo kang Kristo. Mga magani nga naningkamot si Kristo, pagdala ka nato ngadto sa Dios aron magkinabuhi kita sa usa ka kinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Aron sa atong pagkinabuhi diha sa kabubuton sa Dios, ang kalinaw maghari sa atong taliwala. Kay ang kagubot giila nga bunga kini siya sa wala pag-ila sa mga leaders sumala ni sa atong passage sa Old Testament, sa mga leaders nga wala mo ila sa Dios. Maong ang mga lihok, mga lakang sa mga leaders nga wala mo ila sa Dios, mo'y hinungdan sa kagubot, disunity, even within the body of Christ, sa simbahan. Mga importante mga igsoon, na kanunay kitang maningkamot, na atong mailhan ang kabubuton sa Dios alang kanato. Aron sa atong pagkinabuhi sa adlaw-adlaw, kanunay kitang giyahan ni ini nga kabubuton in our relationship with others. Kung wala kini nga relasyon, maayo nga relasyon, taliwala ka nato, walay kalinaw nga magapanghitabo sa atong mga kinabuhi. Mao kini ang atong paningkamot sa kinabuhi. Nga unta makabaton kita kalinaw. Kalinaw nga dala sa atong pag-ila sa kabubuton sa Dios. Dili kalinaw nga superficial, kun dili ang tinuod nga kalinaw mahitabo lamang, kun kini nakaangkla sa atong pag-ila sa kabubuton sa Dios alang kanatong tanan. That is why it is very important ngano nga atong pailhon ang uban kung unsa ang kabubuton sa Dios aron kitang tanan magkinabuhi sa kabubuton sa Dios, ug aron kitang tanan makabaton og kalinaw. Kita nga mga magtutuo ni Kristo can never have peace in our life unless we are able to share Christ to others
so that they will live according to the will of God. Og sama kanato nagkinabuhi usab diha sa kabubuton ubos sa kabubuton sa Dios makabaton kitag kalinaw. Magsuon kini mao ang challenge, mao ang hagit sa Dios, mao ang hagit sa atong Ginoo. Na unta atong kabuton kini nga kahimtang diin ang tinuod nga kalinaw mao gayud ang maghari sa atong taliwala. Amen. Tawag sa paghalad. Gandaman mo ako pagkao na tumangan sa akong mga kaaway. Ipaawas mo, Ginoo, nagapadayo sa paghatag sa atong mga kikinahanglan. Kada kong pasalamat kaniya, atong ihatag ang atong ipako, kung pledges, kung ubang halad. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty kampo sa pagpasalamat sa halad. Ang tanang lutang ng mayroong karon among ihatag ang among mga pagdayeg ug pasalamat sa tanan kaluhoy imong hukma ug maalagad ug kaluhoy pinaagi sa pagtugyan sa among amen.
Atong basahon ang pamayag sa pagtuo sa UCCP Artikulo 3. Tanan? Nagatuo kita sa iglesia nga mao ang lawas ni Kristo, ang hiniusang katilingban ni atong gipasiguli nga ngadto na sa Dios pinaagi ni Hesus Kristo o gipilayan sa iyang buluhaton. Daghang salamat Ginoo sa pulong na among nadawat karong hapuna na kinanglan ang imong mga anak, kami na imong mga anak. Ana agayod kanimo aron ang pakigdait ana as amtan. Salamat Ginoo sa pag-remind karamo painumdum na kining pakigdait gikan lamang kanimo, dili gikan sa katawhan, kundi gikan lamang kanimo. Hinaot Ginoo nga kami bilang mga anak ng Diyos, mga Kristiyano, mo'y mo maayong ehemplo, examples sa kalibutan, sa community, sa church, aron makita ang pakigdait sa Diyos sa among kinabuhi. Dagang salamat sa mga awit na muna dumog, naghatag himaya kanimo, o dagang salamat sa mga pulong na nadinig mga basa sa kasulatan na nadumog na mo. O dagang salamat Ginoo kay adunay paglaom, adunay pakidait among dughan karong hapuna. Hinaot Lord sa bagong simana, kami imong kuyugan pirmi, kay usahay manggid Lord, makalimot kami, mahuyan kami. Tabangit kami Ginoo, walang espiritu, nga di may makalimot. Hawiri ang among kamot, aron kami padayon sa pagtindog, pagsangyaw sa among pulong, pinaagi sa pulong o sa gawa, sa paghimo. Kung dili kami mahalog, dili kami hesitate mag na mo pakita nga ang among Ginoong Hesus Kristo mao ang Ginoo sa gugma, paglaom o pakidait.
Lord, ang imo mga anak dire sa design service adunay mga pag-ampo. Aduna sila pasalamat labi na katunang birthday. Aduna og nag wedding anniversary. Aduna ding sila Lord mga paghangyo. Kay sa kalisod sa kalibutan karon Lord sa pagtrabaho, sa negosyo. Apan nakaibalo kami na anaa ka. Di mo kami biyaan kung pagsagdan. Rinaot kinoo nga kami magapadayon na musalig lamang kanino. Padayon ng sa among pagtuo na kining tanan nga naitabo karon. Muagi lang kini o ang kabubuton sa Diyos mo gihapon mo. Makita na mo o mabuhat. Kanus ama kini Lord kami nagahulat kay ang tanan na naitabo sa among kinabuhi. Ana amang gisay mo kami. So Ginoo, tabangi kami. So Ginoo among mga personal na mga pag-ampo nga di na mo ma-sulti o allowed upon adunay personal silent prayers ang kada tagsa ka na mo. Lord, have mercy. Ang mga pag-ampo nga dugay na Lord nga hantod karon nagulat paghihapon kami sa imong mga sa imong tubang, sa imong kamubot ko. Ang katong adunay mga sakit, Lord. Kaluyin. Kaluyin daw kami. Kung ang mga personal kaming karon nga simba nini kanimo. Personal na mga sakit. Masigili grabe. Sakit sa tuhod. Sakit sa lawas. Sakit sa dugan. Diin man sa party sa ang katawan. Sa lawas, Lord. Inaot ngayon kami sa dugon ang healing mercy, healing grace. Madawat na mo. Huwag kami maayo. Huwag mga padayan kami sa pag-alagad o pagbuhat sa inyong kamabutan. Ginoo, salamat sa kinabuhi. Salamat sa Linwood Church. Huwag salamat sa Visayan Service Family sa pagsaulog sa anniversary karong sunod na Domingo. Salamat, Lord, sa inyong pagkamahintan. Lord, you're so good. Thank you so much. Ug karon, Ginoo, mga kaisuunan, ang Ginoo muhatag nato og panalangin. Dawaton nato kini sa atong kamot. Andam sa pagdawat yung panalangin alang kanimo sa imong pamilya ug sa atong iglesia ug sa atong nasod. Ang gugma, ang paglaom, ang pagkidait, naggaling, gikan lamang sa Ginoong Hesus Kristo. Ato anak karong hapuna o hangtod ka ang saturan. Dawata kini o magpasalamat. Sa ngala ng Ama, Anak, Balang Espiritu Santo. Amen. Oh.